Sa another Gamay stainless. lang. Ano. Tanawa og unsay kuan di ba malahi na iyang lasa. Sige, trapuhi og ayo. Napay tissue diri ha para bawag-daw yun. Ato dito ato, imo tay grabe. Bala ka. Sige, ato sa i-compare ang duha ka stainless. Ay, di pwede kaya nitilawi mi adto. Ay, come on, di mo dito ilad. Umoy! Am. Umoy! Inom tubig. Okay na to. Sige, Madara ko. sila ni Daghan niya.
Lasahi kung napabasi para Sa ilasa. Oops. Good niya sa. nailain ko siya Among lang. sir, dili, sir. Pero lasahi. Si Ate Leia rin. Ma'am, pa. Rin. Kamay lang. Meron kay. Magmahajit mo po. Okay, i-compare siya sa Wala pa another si sir, stainless. Wala pa. I-compare siya sa another stainless. Tanawa ug unsay kung di pa malaki na iyang lasa. Sige, trapuhi o ayo. Napay tissue diri ha para mahugda ulit. Ato dito ito, imo kay grabe. Bala ka. Sige, dito sa i-compare ang duha ka stainless. Pwede kay nitilaw ni Adto. Ay, come on, imo mo dito ilad. Am. Am. Umoy. Inom tubig. Okay na to. Sige sila. Madara ko. Sila. Daghan niya. Aslong na siya. Gamay lang sir, gamay lang sir. Gamay na, sir. Gamay. Gamay na. Ah, sige, Da, trapuhi chef gini o si ayo. Kuya Joel. Kuan ba? Naay ka ng tissue diri ha para matrapuhan og ayo ang kutsara. Sakto na to, hindi ako tilad. Ano mo, tilad pa ba ito? Nanana? Sige, sunod. Dili pa. Dili ka ka. Mamaak na siya. Gani siya Di kung ka ka- imong cookware ang tabon glass mauna imong giwan. Di ka ka-purchase kung di mo kakatilotanan. Sige. Ari, ako ari. Kanisa, kanisa. Ano mo, ano? Glass sa kaya rin. Huwag pa galing mo sa level 2 eh. Uy, di ka ka-purchase, di ka kagitanan. Dinadjud siya sa mukha niya. Dinadjud siya mukha. Kumandi nga na. Dili Ang ang takong tabon. na glass. Dili man meeting ko atong kuan tako ng glass. Amo na tong butang. Ano tilad niya ko? Di ba do 1 week di magkuhan eh ron. Ako na bitila man ulit pa. 1 week nga mag-suffer. Sige sir, gari ka sir. Kani si Kuya Joel, kaya okay rin yung tingin mo kuhan. Dakang tolerance sa tapay ko. Ay kablaga. Dili na ron. Iniguli niya. Ato na magkuhan. Mas Muna ka ano kuhan. Yung tubig. Kato ba ka na? Iya, kato pa yung gali. Challenge. Dila bala ka. Ah, ayaw na lang yan ha. Ana na lang. Tuslo argued. Ana na lang. Ayaw na. Bala ka. Yung kalit ka. Imagine, maka pa nag-inon-on last year. Ning try pa mo. Da. Ngano mo tika mo mugluod na di na kuan na. Kanila lang, pang ending. Kari ako. Ano rin na rin sir. Ayaw pa na. Mama Ana lang. Ana. Tuslo. Nakabawas na sila sa ibang asawa. Ako dyan i-record kay kuhan. Dapat mo sila mo. Ano? Ano? Kaya ang baking soda ma'am, naa siya ang pagdaring compound. It means I-boost niya niya kung unsay kung unsay problem sa- chemical o metallic reaction. So kung pwede na sa water ra, pero dili kayo na ito ma-differentiate ang taste. Pero ang kay baking soda, kay numdo mo sa una nga ang tubig sa gripo pwede pa inon. Sa mga sa Cebu pwede pa inon ang tubig sa gripo. At ko yan yung lang sa tubig di pa kala na. Ang mama na ko nagpalit niya na ng tubig. Banal ng tubig. Bakit? Kaya naman siya chemical reaction. Actually, mas Okay lang, ipa bisag dili tubig baking lang. soda, mas ipa coffee. Palitan mo Bisag sa ka like coffee. Oh, inano Ko Kaya Ito man coffee dahil. coffee ba coffee? Duha ka kanang same coffee ha, same coffee, same amount Same of amount of water. water. Pero ang usa binukal din eh. Ang usa binukal din. Ang lasa sa kape lagi. Heavy man siya kaya Ang naka-diferensya lang sa baking soda, i-multiply niya ang iyang ang taste. So, makikita kapait. yun ang chemical reaction. Wala mas matino na Actually, ang mga engineers, ang ilang pag-test sa quality of steel is through either baking soda or kanang mga material, kanang ilang itampuan nga chemical. Mailhan nila kung unsay grade sa steel, kung high grade ba, low grade, kung low grade mo react man gid siya kaayo. Kung high grade din siya mo react. Mo sa ni ang baking soda dili man nato pwede butang nga probiotic or any chemical nga dili nato matindi. Pero ang baking Kaya soda tumatilawan. mo pa-react